Ito na kami. Ah. Yan ang bingwit. Ang saan magkabingwit. Tulo-tulo. Tulo-tulo. Hi na hi! Hi! Hoy! Nakadakil ako! Ay, gano'n nagbanita eh. Nabingit pa lang sa may mata. Oh. Oh, ini yung nagali ning nagali ning. O yan na yupay. Oh. Tara, let's! Tara, let's! Tara, let's! Balik. Dai bukaw ta. Iburbod nyo na yan ano. Bukan ba tayo uray mo lang dyan. Hindi ba gatigo urora kayo ni. Tinawan ako ni Mari mang 200. Sama po nato. Hindi. Pang merindal yan. Pang merindal ko na day. Talawd. Ramang ko na nay. Kamil ko na Pang merindal ta. Kumunong ka. Wala na ako budget. Pang merental ta. Wala ako budget kinamlan. Ano? Bim. Iba mo na yan digdiki. Tito mo dyan. Tapos na. Bye-bye na. Bye-bye. Sa Marso naman. Sa March naman. Kamu na di